gusto natin ipakita na Gipasabot ni Professor Nor sa ADA, convener sa Badyog Samang Coalition nga importante ang International Bangsa Sama Summit 2023. Aron mahatag rekomendasyon kung pag-ila ang Sama Tribe Southeast Asia. Kay daw nabiyaan na ang tribo sa natad sa politika, edukasyon ug uban pa. Nagtuot si sa ADA nga pinaagi sa summit mahibaluan ang kalapad sa tribong Sama. Nga usa sa tumong niini ang pagkuhag sensus aron mahatagan og direksyon ang tribo. we're reminding the world, we're reminding Bangsamoro, kasama ang Sama dyan. Okay? Pero hindi pwede kasama ang lahat, hindi kasama ang Sama. Bukod sa koalisyon nga adunay representasyon ang Sama Tribe sa gobyerno, kay nakita ni Professor sa ADA nga daghang kwalipikado sa tribo nga mohupot og posisyon. The Sama are known as having big number of highly qualified professionals. So hindi tayo nagkukulang sa kwalipikado na pwedeng i-appoint. Ang sinasabi lang natin, bigyan nyo ng chance, huwag niyong suluhin. Because you cannot have an inclusive policy na sinasabi, you cannot also have moral governance when you are excluding people which is part of your region. Sumala pa ni sa ADA, moabot sa 1.1 milyon ang tribong Sama sa Southeast Asia. Ug sa Zamboanga Peninsula, daghang Sama tribe ang patas nga nanginabuhi apan napasagdan lang. Apil sa hisgutan sa summit ang conservation sa tribo, cultural heritage, tradisyon sa Sama Badyaw, implikasyon sa mga development ngadto kanina. Ang summit natulungsab sa ika-55th anniversary sa makasaysayang Jabeda Massacre nga nahitabo ni adtong Marso 18, 1968. Grace Alpunaba, Newsline Philippines. Stay safe,